Hi, Pogi! Sana all! Surprise! Happy birthday! Naay kape para sa imuhang tropa kung mahubog mo. Apil na sad ka, ana. Ang pingi ang imuhang kaugalingon kay dili nakabata. Ang pag-ibig na hintay. More lovers to come. One for the ship that puts to sea in the name of Alala. Dito na. Murag. Dito na Paul. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Sir, good morning. Na si Sir Eric. Ay sir, mo ni mo sakyanan? Oh. Nami pahatod rin mga accessories ani mong sakyanan sir. Di ka pa magigos? Oh. Kami diri bayad ani. Ika nagwa ni kay Sir Kuan, J. Sa Tyrex. Mga maligaw mga ligid o mga kuan dito, accessories. Unsa ka ni sir? Sada. Nadri sir ba among ihatod? Lagi. Ikaw man ni kay Sir J God. Kira sir? Okay ra. Para sa paming na may resibo po diri. Balo na pala. Oh no! May diri sir, sir. Paki-check na ko sir. Puso'y nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ang pag-ibig na binigay sa akin. Yeah! Surprise! Happy birthday! Maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, sir! So sir, maayong buntag o happy birthday. Kapila na nimo? 42nd. 42nd. Kay Laila Demi sir, ako si MM and kani si Abby. We are from AM Eagles Flower Shop. So naadyan mi diri karon para mag-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagyan ni surprise. Kabalo ka kinsay ka gani? Pagawan bol. Ako gawat. Kabalo na. Kinsa man. Mali na imong ilito. My friend from other country. Kinsa man ang friend? Ayun na. So naa siya yung mensahe pero usa na ko basahon kantahan sa kanang happy birthday. Ang tata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Hey! Happy birthday! Pangsabong yun? Nasa yung mensahe, sir. Asa man ang lugar dahil basig mali imong iingon. Ako na lang to. Mga na lang to, basig lahi na ha. Bawal lagi na. So na siya message, birthday message. So ano siya, sir? Hi, Pogi. Surprise! Happy birthday. Unta, nalipay ka gamay sa ako ang sorpresa sa imuha. Naay kape para sa imuhang tropa kung mahubog mo. Apil na sad ka, ana. O daghang salamat nga nakailati ka kay naabot sad ko anang lugara. Wish na ko sa imuhang birthday nga more years to celebrate sa adlaw nimong natawhan o maayong panglawas permi. Ang pingi ang imuhang kaugalingon kay dili nakabata. God bless o enjoy your day. So gikan kang guwapa. Sir, birthday wish ni mo, sir. More birthdays to come and more lovers to come. Alala. Dito na. Murag. Dito na Paul. More birthdays to come. Yeah. More blessings. Hindi lang para sa iyong family. Okay. Ito lang. Sabi mo sa
sender ani. Thanks sa lahat. So, siguro nagamat ang panahon nga magsabay. Salamat kayo. Wala to. Kasi lang, nag-request man siya nga magsayaw daw ka. Ayaw. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga moaksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon.